adlaw mga bata, anian na po ng bagong adlaw para kita matkatuon. Ako si Teacher James sa Mulugan National High School. Ako ang inyong makauban para pagsuhid sa naglain-laing hiniskutanan sa matematika. Andam na mabuo sa pagkaton og mat? Ali na, og magsugod na kita. Mga paninumdum para makalikay sa COVID-19. Una, permintiha ang paghugas sa kamot gamit ang sabon. Ikaduha, kanunay ang pagsulob og face mask. Ikatulo, kanunay paggamit og mga disinfectant sama sa alkohol. Ug ikaupat, kanunay obserbaran ang temperatura sa lawas. Kani nga mga pahinumdum kay gipasiugdahan sa Mulugan National High School. Kamusta? Aniya ta karon para isgutan ang part 2 sa atong topic na circle. Ang mga musunod kay ang mga katuyuan nato karong adlaw. Una, pagdetermina sa general form sa equation sa usa ka circle gamit ang iyang standard form. O ikaduha, pagdetermina sa standard form sa equation sa circle gamit ang iyahang general form. Kahinumdum pa ba mo sa standard form sa equation sa circle? Mao kini ang x minus h squared plus y minus k squared equals r squared. Diin, ang hk is ang coordinate sa center ug ang r mao ang atong radius. Samtang ang general form sa equation sa circle kay x squared plus y squared plus cx plus dy plus f equals 0. Kung aha, ang c, d, ug f kay real numbers. Sa dili pa ta magsugod sa atong unang katuyuan, mag-review sa ta og square of a binomial. Ang square of a binomial kay gaingon og the square of a plus or minus b equals a squared plus or minus depende sa sign nga gigamit 2ab plus b squared. Pananglitan na atay x minus 3 squared. Kini kay equals ra sa x squared minus 2 times x times 3 plus 3 squared. Diin, ang atong gigamit kay ang square of a binomial. Kung isimplify nato ni, mao na dayon ang x squared minus 6x plus 9. Karon sulayon nato pagdetermina sa general form sa equation sa usa ka circle gamit ang iyang standard form. Pananglitan na atay standard form sa circle na x minus 2 squared plus y minus 3 squared equals 4. Ang iyang general form kay una, gamitan nato og square of a binomial. Ang x minus 2 squared kay equals ra sa x squared minus 4x plus 4 ug ang y minus 3 squared kay equals ra sa y squared minus 6y plus 9. Then copy lang din nato ang equals 4. Kung isimplify na nato ning atong equation, mag-add tag negative 4 sa both sides. Ug ang makuha na dayon nato nga result kay x squared plus y squared minus 4x minus 6y plus 9 equals 0. Ug mao na dayon ni ang iyahang general form. Ang ikaduhang example kay x squared plus the square of y minus 2 equals 16. Para makuha nato iyang general form, mugamit ta og square of binomial. So una, atong isulat kay x squared. Ang square of binomial sa y minus 2 squared kay y squared minus 4y plus 4 then equals 16. Ang atong buhaton din sunod kay mag-add tag negative 16 both sides para ang isa ka side is equal ra sa 0. So ang makuha na dayon nato nga result
kay x squared plus y squared minus 4y minus 12 equals 0. Ug mao na dayon ni ang iyahang general form. Ug mao to ang pagdetermina sa general form sa equation sa usa ka circle gamit ang iyahang standard form. Sa dili pa ta magsugod sa ikaduha natong katuyuan, mag-review sa ta og completing the square. Pananglitan sa atong equation na x squared plus bx plus c equals 0, ang una natong buhaton kung magamit tag completing the square kay ibalhin nato ang constant nga c sa pikas nga side. So ang mahitabo na dayon kay x squared plus bx equals negative c. Ang ikaduha natong buhaton kay mag-add tag both sides og b over 2 squared. Diin ang b is ang coefficient sa atong variable na x. So, x squared plus bx plus the square of b over 2 equals negative c plus the square of b over 2. O nga katong ikatulo nga buhaton kay i-simplify. Ang x squared plus bx plus b over 2 squared is parehas ra sa the square of x plus b over 2 equals negative c plus the square of b over 2. Pananglitan sa itong equation na x squared minus 4x plus 9 equals 0. Ang una natong buhaton kay ibalhin nato sa pikas ang constant nga 9. Or pwede po nato buhaton nga mag-add tag negative 9 both sides. Ikaduha natong buhaton, dungagan nato ang both sides og negative 4 over 2 squared. Diin, ang negative 4 is ang coefficient sa ato ang variable nga x. Ang resulta na dayon kay x squared minus 4x plus the square of negative 4 over 2 equals negative 9 plus the square of negative 4 over 2. Ang x squared minus 4x plus the square of negative 4 over 2 kay equals ra sa the square of x plus negative 4 over 2. So, equal po ni siya sa right side nga negative 9 plus the square of negative 4 over 2. Ang negative 4 over 2 kay the same ra as negative 2 ug ang square of negative 4 over 2 is the same ra as 4. So, pwede ra nato masulat atong equation into the square of x minus 2 equals negative 9 plus 4. Kung isimplify pa nato, the square of x minus 2 is equal to negative 5. Kini nga paagi kay magamit nato para pagdetermina sa standard form sa equation of a circle gamit ang iyahang general form. Karon, buhaton na nato ang ikaduha natong katuyuan. Kung magdetermina ta sa standard form sa equation sa circle gamit ang iyahang general form. Pananglitan na atay general form sa circle na x squared plus y squared minus 4x minus 6y plus 9 equals 0. Para makuha ang iyahang standard form, una, itipok nato ang parehas og variable ug ang constant kay ibalhin sa pikas na side. So, x squared minus 4x plus y squared minus 6y equals negative 9. Ang atong gitipok-tipok na variables of x ug variables of y kay gamitan nato og completing the square. Sa x squared minus 4x, dungagan nato og negative 4 over 2 squared. O sa y squared minus 6y, is dungagan po nato og negative 6 over 2 squared. Equals negative 9. Since nagdugang ta sa left side og negative 4 over 2 squared og negative 6 over 2 squared, idugang po nato na siya sa right side. Kung i-simplify nato, ang x squared minus 4x plus the square of negative 4 over 2 is the same ra as the square of x minus 2. O ang y squared minus 6y plus the square of negative 6 over 2 is parehas ra sa y minus 3 squared. Equals negative 9 plus 4 plus 9. O kung i-simplify pa nato,
Parehas rin siya sa the square of x minus 2 plus the square of y minus 3 equals 4. Kundiin, mauna dayon ni ang iyang standard form. Ang ikaduha na itong example kay x squared plus y squared minus 4y minus 12 equals 0. Para makuha ang iyang standard form, una, itipok nato ang parehas og variable. Sa atong example karon, ang naaray two terms nga variable kay ang y. So, x squared plus y squared minus 4y equals 12. Ikaduha, mugamit tag completing the square sa variable nga y. So, x squared plus y squared minus 4y plus the square of negative 4 over 2 equals 12. Kay nagdugang man tag square of negative 4 over 2 sa left side, magdugang po tag the square of negative 4 over 2 sa right side. Kung isimplify na nato, parehas rin siya sa x squared plus the square of y minus 2 equals 12 plus 4. Ang 12 plus 4 is parehas ra sa 16. So, ang last na to is x squared plus the square of y minus 2 equals 16. Ug mao na dayon ni ang iyang standard form. Mao to ang pagdetermina sa standard form sa equation sa usa ka circle gamit ang iyang general form. Karon, sulayon nato ang inyong nakatunan sa atong leksyon. Una, i-determine ang general form sa equation sa circle gamit ang standard form na x squared plus the square of y minus 1 equals 100. Gamit ang square of a binomial, parehas rin siya sa x squared plus y squared minus 2y plus 1 equals 100. Para masimplify nato, mag-add tag negative 100 sa both sides. So, ang final result is x squared plus y squared minus 2y minus 99 equals 0. Ug mauna dayon ni ang iyahang general form. Ikaduha, i-determine na ang standard form sa equation circle gamit ang iyahang general form na x squared plus y squared minus 2x minus 4y minus 4 equals 0. Para makuha ang iyahang standard form, una, itipok nato ang mga parehas og variable. So, x squared minus 2x plus y squared minus 4y. Ug para mawala ang constant nga negative 4, sa left side, mag-add tag positive 4 both sides. So, ikaduha, mugamit ta og completing the square. So, sa variable nga x, dungagan nato og negative 2 over 2 squared, ug sa variable nga y, mag-add ta og negative 4 over 2 squared. Since nag-add man ta og ginana nga term sa left side, mag-add pud ta og negative 2 over 2 squared o negative 4 over 2 squared sa right side. So kung isimplify na nato, ang x squared minus 2x plus the square of negative 2 over 2 is parehas ra sa square of x minus 1. O ang y squared minus 4y plus the square of negative 4 over 2 kay parehas ra the square of y minus 2 equals 4 plus 1 plus 4. So kung isimplify pa nato, parehas rin siya sa the square of x minus 1 plus the square of y minus 2 equals 9. Og dari na takutob sa atong leksyon. Angay ka mo palakpakan para sa inyong mga natunan. Ako si Teacher James, nagapahinomdom kung kaya nila, kaya pud nimo. Hangtod sa sunod nato panagkita.